Sumoni ang imnon kada buntag ilaga nga sambong kay mora dinihang tambaw na nihang sakit sa tagiliran. Hello guys, kamusta mong tanan? To this video guys, sinikul sa jukado na sa ni mata kay isa kong gilagaan og kanang sambong. May mga nagihang imnon kada buntag. Salamat jukado ko nihang mga anak kay ra dinis ang kabuutan mga ganahanaan sa mga ganahan sila na guys nga na gi kuan ni kun guys gi laga nga sambong. So madong adlaw na tong tanan guys, kamusta mong tanan ja? Magbisaya na naman dito guys kay dili magtagalog ta. Dugay nung kog Manila pero na dugay na pud diri mag-upat na pud ko katuig diri sa probinsya, so maglisid na jud na ning Tagalog lagi mo nang so magbisaya na naman jud ta. Ja, musta mo tanan guys, mag ako guys kanang medyo okay na. So pasaylo ako nga wa jud ko naka-video og mga pila ka adlaw, tulo ka adlaw kay malagi na kuan ko sa napagali gabat-bat pa ko din hantijan guys na kay sakit lagi ni ang tagiliran. Ja guys kanang okay na ko gilantan lagi kog duha ka adlaw man ang wa jud ko naka-video. Ja murag banhod pa ni hang kuan ja. Apo naka-edit kay labad pud ka duwang man hindi ko makakuan mag-edit. Ja pasalamat din ko sa mga anak guys kay pinangga pud kaajo ko nila. Ja ato ni imnon kay mao madili makaajo ni nang sambong kanang sakit sa tagiliran kanang makakaon ra lagi kog kanang parat bitaw nga na. Sugod siya murag karon murag grabe siya kay gilantan man ko pero ang gilanat guys kato siguro na mutol ko dadto banja kasaka ko sa kahoy na wanan ko na manang amping dito sa tong lawas kay lawas ra lagi puhunan. Ja kuan guys kanang karon ni update lamang pug ko kay daghan man ni message na nga wa ko i-upload. Ja karon ni update na lamang pug ko nga wala gina. Si Nicole day si Papa Edi ning lakaw ko sila dumagiti kay nagwa pud si Nicole sa jahang T-number. Si Papa Edi nag-renew pud sa lisensya kay birthday man lagi ni Papa Edi nagka 26. Kay karon man ijahang diop manang karon na lang pud sila ning adto. Ugma pud birthday pud ni Nicole 23. Wala man tay aduhon dani. Si Nicole day na siya gi pamalit nga kuan magluto ra ko sa pansit kay lagi ijang mga kuan mga amiga maran na ijang kuan kay di mo na ganahan mga bataan na medyo okay na ko guys kay gahapon jud wa jud ko gabukan nihang mata kay gahigda jud ko wala man jud ko nagvideo ja gahapon gatuan ko nila og kanang kuan guys kanang tawag ito isda kay nang isda mas papaidi. Wala na po ko nag-video. Karong buntag na dyan ko nag-video. Si Nicole naglaga da ning kuan. Diya kada adlaw man ko laga ni Nicole og kuan. Kanang mudagab ko. Murasag mo kunik. Siguro. Prediction po di sa ugat kay kanang asa-asa lang kong bugat nga na. So di ra po ni karon ni niya tamo guys. Kadaghan na dyan ni. Kanang kadaghan na dyan ni nga naingani ko. Pero karon na dyan ang grabe nga gilantan ako. So murag ning kuan na jud ko Lord ganang gaya sa kong taas nga kinabuhi lagi kay lagi na wa pa ning mga anak mahalin na napas Christine magkalid nila napas ni Kulo pa na sila nakatrabaho man ang nagupitaw ang mga anak na ako'y sakit pati ang mga iro na nag-uw kaya to sang ihatod si Crystal dito sa kuan sada kuan naghang mata mur na uli-uli anak ko kay nakatug na ko gabi dis ni agi wa ko katug gabi nakatug na jud ko nga tapal lagi ko dari uguan ka ng dyan nagsige na kong utot ba sige utot nang katulog na ko dyan di lagi ka makatugog ka ng tarong ka na magsikag bangon ihi malami na kaso magdayaper manang nisuo lagi na hang UTI dyan guys ato sang hatod si Still guys kay tapos Dante man hinon maghatid simularga na si Still guys Still bye may na Dante alina na Dante ikaw matulog ko sumani among Dante day guys ara din isang kamang ginahanaan ni Crystal na mudagan din na siya basta may nagbay ma so namugpod din na isang Crystal mauna pa din na siya bahalag si Dante guys nga natug pa na so makadungog na siya nga may bay ma mudagan din na siya basta madungog na siyang bay ma
una na dyan na sa dagan para ihatod sa Cristel. So mo ni among danti guys nga napaka sweet. Siguro og nahimo pa ni silang tao guys. Laki pud adto ni sag natabang namo kay bisa galingan ako sa garden mo do din na siya kay gusto din siyang mutabang. Nga na pud din sa ni Cristel. Sweet din guys ang tanan nga. Di na pwede og di din siya ihatod si Cristel. Ja pasensya na jud mo guys kung ako naka-upload nga pila ka adlaw kay pahuway sa lagi kog edit. Ja guys, naitatay di ay nga naglakaw nga may chinilas sarang kaluoy na ha. Taas ra baka jog ilong mura basta tatay. Mingaw na nung tatay noon. Birthday na ra ba niya sa nagka-July 2. Luoy ang tatay may chinilas. Bye. Bye-bye Dante. Ate. So nasakay na uli po na siya. Ang kabutan niya mong Dante na. Una-una po din na siya uli. So grabe din na siya kabutan guys. Bawala man kang mawa ni simbako. Sus maghilak din kong taman. So grabe din na siya kabutan. Di din na ni mo kuhan nga may tagabantay na mo dari. Kasi kadyo mo usig. Kuhan di man na siya maglaag. Yan na. Puyo ra ha. Iba nang among dan ilipod o bihibi. Smile be. Smile baby. Smile. Isip mo na mo baby. Ano tipon na mo baby? Ha? Hindi man smile be. Be. Ano di man mo smile? Ayun na, smile na. Ay, sus. May smile naman di ay. Ay, sus. May smile naman di ay ka. Ay, smile naman di ay. Smile na sa kayo. Ay, smile naman di ay. Ah! Ay, smile naman di ay. Ay, sus. Ang baby. Ay, sus. Ay, sus. Gara na. Ay, sus. Gara na. Ay, sus. Kada ko baba. Ay, sus. Kada ko ito baba. Smile. Ay, sus. Kada ko be. Dako, chud. Sus, sinong kadako. Sus, kadako. Sus, kadako. Ano, smile naman din siya, eh. Smile, taga dos Dante ka, mahaw Dante. Sus, kalami smile, eh. Kalami ang smile mo Dante, ay. Ay, sus, kalami isa smile, ay. Kalami sa smile. Hi, smile. Ay, sus ka na ko. Smile dyan. Ay, smile. Hati ka nagkakit kayo yung smile mo, baby. Ipagawas dyan na yung ipon dyan. Ipagawas dyan na yung ipon dyan. Smile na, baby naman. Smile. May smile dyan siya, guys, eh. Kapasweet man gud na mong baby. Really. Kapasweet man dyan na mong baby. Really. Ka-sweet among bibi ili ay. Ay, sus kasi baby. Baby, dako ang ipon be. Baby, dako ang ipon be. Sus, kadaka. Ay, si Chumi be. Be. Ay, dako ang ngisi be. Dako ang ngisi. Ay, sus, kadako ngisi. Kadako ngisi be. Ay, sus, kadako ngisi. Ngisi pa usab. Ay, sus, ngisi pa usab. Ay, sus, ngisi pa. Ano, butan siya guys, mungisi dyan siya, pangisihon ni mo, no? No? Mungisi dyan na siya, ano siya, mungisi dyan na siya. Grabing ka, bibi. Damo, mungisi dyan na siya, ano? Ay, sus, mungisi. Bi, ngisi. Dako, ngisi, bi. So, mauna mong Dante, yung manasag pamahaw. Diyan. Ngayon, siya dari, maglingkod. Mauna siya yung lingkuran na ninja. Pero ato po ko sa gawas, guys, ato po na sa gawas. Gasa ko maglingkod na po na si Jaon og maghigda po si Jama nang ano na din sa magbantay na nag-asa ko mo lingkod at po na si Jaon sunod. So ano man Dante gibuwagan kag uyap. Okay ra ka? Mingaw man ta ni Dante no? Uy, taligsik sa gawas man. Ja, naitaligsik sa gawas. Di man tambay din mo gawas. Nya, hay mo na Mambiti dali. Hay Mambiti. Di arak ko. Luoy akong mama Mambiti. 3 days na wala mag-upload sa YouTube kay kuha lagi guys kanang paway sa kong edit kay kanang sige labad lagi niyang uon. Ja, hilantan po kong duha ka adlaw. Ja,
nalay ko gipamatis ang lawas kanang pahuway sa ko dante pud sa pahuway sa pud siya na pahuway sa pud siya. A few moments later. Sa langit arang kangit-ngit na ngit-ngit si Zakadjo. Mura lagi ka ng mauwan dyan ni Ron kay arang kangit-ngit ganihan ni naligsik na to. Timing pagpasakay na ni Crystal dito sa kuan ba na naligsik. Di man yun ni sa aslom guys, tamis man hinuon eh. Diyan nga ritas dagat kay kuan. Shout out Ma'am Ingrid. Ma'am Ingrid nagdagat orang ka kadug dagat. Naabot ng darig dagat guys Mani ko ano ganang kasugod dito hangin dyan dahil kadug dagat. Kay kawanan na guys. Alas 9 pa. Diyan mura magi guto maghangti dyan guys. Kailangan ko mag gerinda na naman ko kuan Quaker Oats. So rabi sayang guys sa kanang kuan tambis kaya rang ka daghang kadugbunga ba dyan nga hugra. Na hugra sa kay way manguha. Jadi naghang kuan masito. Ngay butterfly sila mo. Dagko na sila guys Basta lagi magpugit ag pananom. Na dito tayo maani. May butterfly Nice ka butterfly kay black o white. Shout out na ko ni Ma'am Bitani ug ni Sis Ansan Blanton. Nga sige message na ho nangamusta. Salamat ka ni Munjo. Salamat jung tanan sa inyohang pagpangamusta na hanja. Lagi nang i-update lamang po ko vlog ron kay makaibaw pud mo nga nalay ko gipamati. So nice di ka sa basta daghang kayo sa bunga guys na. Tara guys kay maghimo sa ko og Quaker Oats. Guys mag kaon ko og kuan guys merinda ko og oats. Wala ko og milk. Ngayon guys, ako rin usad na rin. So guys, magtimo ta og Quaker Oats. Kaya mara na ang timo. Napalong na po nila papaid Kung sinikol kayo, tapos lumagiti lagi ka lang. Yung chat sana karong nga padung na sila. Salamat di Kadjo sa nanawag ron lawa. Kuan tabangan lagi ni Nicole nga makatrabaho. Salamat di Kadjo nimo mamilit kanal Arsenal Persilo Bilanggoy. Ug ni Sir Raymond Bilanggoy. Salamat Kadjo Sir. Kay nahanaan jud nimo si Nicole ba nga. Kuan kanang nakita lang sila sa YouTube nga. Si Nicole nakapasar og kanang board exam pagka-criminology man ang tawag sa karon basing makatabang sila. So nang sila trabaho nga ihatag dito sa Cebu City. Salamat kay Kadjo nimo Ma'am Milit ni Sir Raymond. Kaya nanawag naman to ni Nicole guys kay tagaan mo to ng number ni Sir Raymond. Salamat si Sir Raymond nasa sa duli ng trabaho guys. Siya avid followers namo. Kita lagi sa silang vlog. Malagay lisod ka mga apply ron. Salamat ka sa iyong opportunity nga ihatag ni Nicole. Salamat ka dun mamilit sa atangin na po ninyo guys. Next vlog ko guys kay anang atang liampo nga makatrabaho na si Nicole kay nalagay ni tabang ni Nicole. Salamat ka sa iyong pagtabang nga na may daghan ka dun mga nimisi sinunahan nga kanang tabang lagi pero wala pa lang di-applyan ron ang PNP. Manang lisod ka dun mag-apply dyan
timing lagi pag gabi nang istorya mi nga mama naluwi na kuno sa janahon nga na kay nali kuno ko sakit ja kasi katabang na man. Mama mag-apply na lang ka ko diya sa munisipyo ko res Oslo ba hindi ko pwede man siguro po siya ma-apply pero may talaga patag bakir nga na kay lisid man magtrabaho ron og wakay bakir. Salamat ka doon sa mga nitawag karon kanang makaluyan po si Nicole nga makatrabaho na po siya. Salamat din kayo nga. Muna yung video karong adlaw guys kanang tayo lagi ko kay kinahanglan jud ko nga di ko makasakit kay hapit na graduation ni Nicole kay still. Hindi napod di hang tagbuon karon sa kuan guys sa June 26 sa airport si Ma'am Jinaida kanang daghang kadto kog mga kuan ja kapunta guys na nag-birthday na tay magpaluto walang kumuluto kay lisod kado nga nakagipamatig bitaw nga magluto ka kanay lagi ang gipamatig sa gilid sa dana po ning overpatig sa malagi nang sabaan ko sa banag hanggang mga anak kay grabe na pud ka sobra na pud ko ka magdudsa mag-guys og ka nang wakoy buhatin manang nga na ba idugab ko mura ba sa acid excuse me kanang basta mudugab ko dugab mo kuan sa mo kunik ba kanang connection sa ginhawa nga na ba pero wala na okay ra ni God is good guys ang Ginoo kay bawo na sa nga hindi ko sa tagaano kanang nakakadong problema mura okay na siya guys kanang nang gawas ng mga panuhot. Ja, mo to guys ang video karon adlaw daghang kayong salamat. Ja amping ug ampo tang tanan guys, amping sa tunong lawas nga. Malagi na karon usok ka mga sakit ja. Condolence day sa mga silingan dari nga kuan na lagi na nasa hibin. Nagkalit-kalit lagi po ja. Malagi na stress po ko guys kay nag-uo ko kaya mga maaduhong tao ba kanang nganong ang mga maaduhong tao pa man magikuha sa Ginoo mo itang putana sang kuan ba. Ja. Condolence day ko sa mga susada kay grabe po ito na silang kasuyod guys kay mga manadari ka ng kuha lagi siya dari sa mo as treasurer ba sa among barangay daan na dyan ang unang nasuyod na kay arka maadung tao ba dyan ka jokir nga na huwag mo problema may mong kaistorya dyan mo ito ang video ko ng adlaw guys kanang amping po tandanan kay nalagi ron ang mga sakit uso hilanat ubusipon maadyogalis ni Kulo si Crystal kay na okay na sila na adyo na ako kay murag wala pong kuubhan noon wala ko isipon pero kanan lang ang sinus natural naman na mo atake magabi mo atake pud siya kanang nalay ko mga alaga nga iro na sawan mo dyan ng mga palab mo dyan ko sa mga iro dyan og iring dyan na mahimo dyan nga lab mo dyan na so mara to guys see you in my next vlog guys kay murag kawano na ngiti na kadug langit love you all amping ang putang tanan